Ang topic na to karon nganong dili man ta magpabunyag sa ngalan ni Ginoong Hesus. Kini nga bunyag para kini sa mga naglansang kang Ginoong Hesus. Kaduha, ang nagsugo ani si Pedro dili si Ginoong Hesus. So kung kay labot sa naglansang ni Ginoong Hesus dili kini mao ang imong bunyag. Niya sumala sa Buhat kapitulo 2 bersikulo 36 hangtod sa 38. Ingon diri, busa ang tanang mga tao sa Israel kinahanglan nga masayod gayud nga kining maong Hesus nga inyong gilansang sa krus gihimo sa Dios nga Ginoo og Mesiyas. Sa pagkadungog niini sa mga tao daw gikumot ang ilang mga kasing-kasing ug giingnan nila si Pedro ug ang ubang mga apostoles, mga igsoon unsa may among buhaton. Ingon diri unya mingon si Pedro kanila, ang tagsa-tagsa kaninyo kinahanglan nga maghinulsol ug magpabunyag sa ngalan ni Ginoong Hesus aron pasayloon ang inyong mga sala ug madawat ninyo ang gasa sa Dios nga mao ang Espiritu Santo.